Brother Manuel Reyes. Makig-uban usab kaninyo so sa katakna nga programa The Salvation is of the Jews. Hayeshua miit hayehodim hi or ang kaluwasan ila sa mga Hudyo. Programa nga atod kanato sa Torah Kados Community. Kumusta ug mayong buntag kaninyong tanan, Luzon, Visayas ug Mindanao. Kaninyo nga naa karon sa mga kaislahan, kabaybayunan, kabukiran ug mga kasyudaran. Ingon man ang mga naa sa mga kalungsuran kutob sa maabot sa atong Sebia. Hinaot nga manaa kamo sa mga maayong panglawas o sa maayong pagpaminaw sa pulong sa Elohim nining kabuntagon. Dinhi niining inyong paboritong istasyon, DYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo, AM-BAN. Tudugang mga pangusta, mga igsoon, ato ipabot sa atong mga kaigsunan na may mga pangusta, Brad. O atong kumustaho, pasalamatan sa diay ang atong sponsor, si Brother Titing Linjo, mga igsoon diya sa Talamban, nga nag-sponsor niya na atong programa. Kaya ang kamaturan, ang Torah Kados Community diri sa Karkar, wala pa igong kapasidad nga makasuportar og radyo mga kaigsunan. Salamat sa Dunay, nagigamit ang atong igsoon Brother Teteng Linjo, bisan tuo dili siya sakop sa atong nga community, dili pa siya membro niini nga kihila, pero siya gigamit sa Dunay nga nagbayad o nag-sponsor niini nga atong programa sa kahanginan. Hinaot nga maanaakas may panglawas Brother Teteng ug ang imong mga anak, mga pamilya, panalangin unta sa Dunay o maayong panglawas sa kanunay o malinaw nga pagpuyo o ang mga pagampo nga adunay manalangin kanimo sa kanunay. Ang adunay magabalos kanimo sa tanan. Dalaygon sa walay katapusan ang ngalan sa adunay Yeshua HaMashiach. Amen. So dugang mga kumusta na may mga kumusta Brad Manuel. Mayong pagpaminaw ni Norma Reyes o ni Carmen Key diha sa Lower Katugasan, Perelos, Karkar City. Boker Tov. Okay, Brad Roy. Ang musta rin ko sa kong mamagpapa sa Kampamando, President Garcia, Bohol. May pagpaminaw Mama Nako Estila o Papa Roberto Celeste. May buntag. Okay, Brother Friend. Huwag may buntag sab diya sa akong mama, sa akong inahan diya sa Liboron. Singalan? Liboron, Karkar. Si Idilita Medel Esconde o sa akong pamilya, sa akong asawa o uban sa akong mga igsoon nga nagapaminaw diha karon. May buntag kaninyo, yung kaninyong tanan. Kumusta may buntag sa itong mga suging paminaw diya sa Konsolasyon, sa Negros, Oriental, o sa Mindanao, sa Bohol, o sa uban pang mga parte diri sa Cebu. So dalaygon kayo nga dunay may soon, buino, magpadayon kita sa unahan, o ganhi kita sa dugang mga pahibalo. Ang buluhaton sa Torah Kados Community, inyong makaplagan diri sa Dungguan, Perelos, Karkar City. Naagyod tungod sa boundary sa San Fernando o sa Karkar. Ang atong panimbahon magsuon, magsugod sa alas 9 sa buntag ngadto sa alas 6 sa kahaponon. So kung naamoy, kung gusto ka mo bisita, palihog, pagbalon lang mo og inyong mga paniudto kay walay karinderya nga mapalitan nato diri. So salamat kayo sa Dunay, kining atong programa, radio na Facebook Live pagyudta. So dalaygon kayo ang Dunay. Og dili kita maglangan, anhin na kita sa pinakaimportante nga bahin, ang pagpamati sa pulong sa Elohim. Magampo na kita, Bishem Hadon Yeshua HaMashiach. Shita Adonai Shamra Lipi Nitzral Dala Sifatay. Adonai, ikaw magapanalangin o hinaot, nga panahinan nimo ang among mga suking ipaminaw o ang nagasunod nini nga programa, bisan unsa pa ilang tinuuhan o reliyon nga giburgan. Ikaw ang tag-iya sila mga unahuna o kasing-kasing. Inaot pa dunay buksan nimo ang mga kasing-kasing o ilang mga unahuna o ang pagsabot sa kamaturan. Nga dili may mong babag ang mga garbo sa ilang kinabuhi. Ikaw ang tag-iya sa kalag sa tao. Inaot pa dunay Yeshua nga daghan sa kanila ang mabuksan ang salabutan. Pinaagi nining programa sa kahanginan na mo kaylap kini ngadtos kinatumyan sa mga kabukiran o mangita sa imong mga nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Dalaygon ka sa lagang pusada doon ay Yeshua HaMashiach. Amen o amen. Okay, dalaygon ang adunay magigsoon. Anhi kita sa pagpadayon sa atong mga tema nga atong gilabyan sa miaging atong matiwas ni atong miaging Domingo. So ang atong bersikulo nga gibiyaan Galacia 2:16-21 ako sang sublion kay amo man itong gibiyaan mangisod tong miagi. Tinuod nga kami na tao
nga mga Hudyo o dili katawhan nga makasasala. Sa Galacia 2:15. 16. Apan nasayod kami nga ang tao isipon sa Elohim nga matarong pinaagi lamang sa pagtuo kang Yeshua Misaya o dili sa pagtuman sa balaod. Bisan gani kami nagtuo man kang Yeshua Misaya aron ang Elohim mag-isip kanamo nga matarong pinaagi sa pagtuo kang Yeshua kang Misaya o dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Kay walay tao nga isipon sa Elohim nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Nganong gigamit man nato ning mga bersikulo, kay amo lang gusto ipakita sa inyo nga dili hagpat-hagpat ang among pagtuo o pagsunod sa Biblia. Dili sa ubang mga reliyon nga hagpat-hagpaton ang mga bersikulo. O kung sa tong bersikulo mo pabor sa ila, mura to ilang gamiton o basahon. Ngani kining mga bersikulo nga akong gigamit karon magsuon sa milabay nga mga Domingo. Mga bersikulo ni sa mga anti-Torah, katong mga taong dili mo tuos balaod. Mga supak sa balaod, mo ni mga bersikulo ang among gipanggamit. Aron among ipasabot sa ila nga sayop ang ilang understanding o pagsabot ni ining maong bersikulo ha. Si Apostol Pablo nagpamatuod kanato nga bisan siya Hudyo, mga apostoles Hudyo, nagtuo gyapon sila nga ang tao matarungon pinaagi sa pagtuo kang Yeshua Misaya. Dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Pero wala, isulti ni Apostol Pablo na ang balaod wala na. Ang sayop lang sa mga understanding sa mga pastor, kay pag mabasa nila nga ang tao matarungon, pinagispagtog, dili pinagispagtuman, ila na yung iwagtang balaod, pues wa na yung balaod. Asa may mabasa nga wa ng balaod? Ang Biblia nagpasabot lang nga dili ta mahimong matarong pinaagi sa pagtuman o pagbantay sa balaod. Mamatarong ta pinaagi sa atong pagtuo kang Yeshua Misaya. Ingon nga atong Misaya, atong manluluwas. Bisan sila mga Hudyo nagtuo ni ana, wa magpasabot ng balaod na wagtang. Pero dili mo'y basihan sa pagkamatarong. Kay ang balaod buhat na sa mga taong matarong. Di kay magtumas balaod aron mahimong matarong. No. Nagbuhat kas balaod, nagsunod kas balaod, kay matarong ka na, o gimatarong ka na, pinaagis dugo ni Yeshua. Amen. Musunod na ng balaod, mo follow. Dili kay, human ka mo to kang Yeshua. Nawagtang nga inong balaod, o hanin kay balaod. Sa asang paagi ka makasala? Nga no maghinulsol ka man, kung anay balaod. Nga no mo ang kumang ka nakasala, kaasang dapita. Ngawa naman di ay balaod. So, ang balaod, dili lang mo'y basihan sa pagkamatarong. Dapat masabtan ninyo ba nga ang balaod dili basihanan sa pagkamatarong, kundi ang balaod katungdanan o binuhatan sa mga taong matarong. Amen. Muna nagsunod ka sa balaod. Di ba? Mupatay pa di ay ka kung namatarong na ka sa dugo ni Yeshua. Naluwas na ka sa ngalan ni Yeshua. Mangawat pa ba di ay ka? Maghubog-hubog pa ba di ay ka kung naluwas ka sa ngalan ni Yeshua? Ha? Mamabay pa di ay ka? Manapaw pa day ka, mangawat pa day ka, manulis pa day ka kung luwas na ka sa dugo ni Yeshua. Muundang ka niya ng mga butanga, pues nagsunod na kas balaod tungod sa imong pagtuo kang Yeshua. So, namatarong ka, pinaagi sa imong pagtuo kang Yeshua Misaya. Padayon ta, apan kung sa maong paningkamot, aron isipong matarong sa Elohim, pinaagi sa pagkagiusa kang Misaya, makaplagan kami nga makasala pinagagihapon sama sa mga dili Hudyo. Nagpasabot ba kini nga si Yeshua nagdasig kanato sa pagpakasala? Wala. Unsa ang pagpakasala? Mao ang paglapas sa balaod. Amen. So wala siya magdasig kanato sa pagpakasala. Kung moingon ta nga, wala na yung balaod. Kaya kung yung tagwa na yung balaod, gidasig na itas pagpakasala. Kaya ang pagpakasala mo may paglapas balaod. Di ba, Brad? No. Amen. Amen. Kung tukuron ko pag-usab ang akong giguba, magpaila kini nga naglapas ako sa balaod. Di ba? Pero nag-ingon ba Pablo naglapas siya? So wa niya tukura ang iyang giguba. Matud pa niya, kay kon ipasikad nato sa balaod ako patay na. Anong patay na mas Pablo? Nagtuma naman yung balaod yan na gikinabuhi ang balaod siyang kinabuhi. So wala na siya di na siya under sa balaod. Muna ingon ni Apostol Pablo nga dili ta ilalom sa balaod. Ilalom ta sa grasya. Nganong di man ta ilalom sa balaod kung ang balaod imo nang gikinabuhi di na ka ilalom sa balaod. Para example na to, mahinta. No smoking. Kinsa may ilalom sa balaod nga no smoking? Katong ka panabako o katong di ka panabako?
katong kusog man daw ako, mao'y ilalom anang balaod nga no smoking. Amen. Di ba? Pero ang tao nga di ka pa nabako, ilalom pa ba siya nang balaod? Sa paglibutan, nag-no smoking diya, wa siya pakialaman na. Amen. Di na siya under niya nang balaod. Ano? Problema na kung no smoking, di mo ko manabako. Wasang kinabuhi na. Wa man na sa akong kinabuhi. Wa siya problema na. Man hindi siya ilalom anang balaod. Karon, kung ang tao nagkinabuhi na subay sa balaod, uyon na sa balaod yung kinabuhi, dili na siya ilalom sa balaod. Dili naman bukat sa imo magsyabat, dili na bukat sa imo paglikay sa mga pagkaon nga mga gidili sa Adonai. Kay nga naman, wa naman ka na magkinabuhi. Makakita kag litson baboy, mag-uol ka ba di kakaon? Sa unag mag-uol ka di kakaon, amo na ilalom pagkas balaod nga ayaw ka og baboy. Pero sa diyang blood on ka na magtan-og baboy, magsuka-suka ka na kitag bahos, makahumot og bahos baboy, makasimot og baho. Di na kay lalong balaod ng ayaw pagkaog baboy, naman di naman ka maibog. So ingana na siya. Mo na insaktong pagsabot sa kasulatan. Di kay maingon mo, tanawa, di na ta ilalong sa balaod. Nganong sunod pa man sa balaod, di man pagpasabot nga kung magsunod ka sa balaod ilalom ka. Ikinabuhi ang balaod, i-apply ang balaod aron di na kailalom. Amen. Simple lang kayo itong ehemplo. Sama sa no smoking. Kinsay ilaloman ang balaura, ang gapanabako. Pero ang di gapanabako, di na ilalom ang balaura. Simple, di ba? Atong padayon nun. Kay kon pinasukad, kay kon ipasukad nato sa balaod, ako patay na. Gipatay, pinaagi sa balaod, aron nga magkinabuhi ako alang sa Elohim. Gilansang ako uban kang Misaya dito sa istaka. Bosa dili na ako ang nabuhi, kundili si Misaya na ang ania kanako. O kining kinabuhi ko karon, akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Elohim. Nga nahigugma, nga nag-og nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Wala ko'y salikway ang grasya sa Elohim. Kay kon ang tao isipon sa Elohim nga matarong pinaagi sa balaod, walay kapuslanan ang kamatayon ni Misaya. Nga naman, kung isipon ang tao nga matarong pinaagi sa balaod, di na importante ang kamatayon ni Misaya. Nga naman, ang tanang Hudyo, nagtuman na sa balaod, nagbantay na sa balaod. So, nunid na ang kamatayon niya sa Kalbaryo. Di na kinahanglan na to. Di na to kinahanglan sa mga Hudyo kung namatarong na sila tungo sa pagtuman sa balaod. Munang ang pagkamatarong, pinaagi sa dugo ni Yeshua. Sa atong pagtuo sa dugo ni Yeshua, diha ta mahimong matarong. Kung wala magpasabot, kay gimatarong ta sa dugo ni Yeshua, gitudluan ta niya sa pagsupak sa balaod. Ang sige ni Yeshua, mianhi ako dili aros pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga propeta. Mianhi ako aros paghatag niini sa hustong kahulugan. Di ba? Matthew 5:17 ngadto sa 19. Wala siya man aros pagwagtag sa balaod. Samtang ang mga pastor, sige gwali, ngawa na'y balaod. Sukwahe kayo ang inyong sinultihan, ang inyong winalihan, wala gyud mahaom ni anang inyong Ginoo nga gipaghinambog. Nang hambog mo sa inyong Ginoo, nagsunod mo pagtulutan na ng inyong Kristo, na ng inyong Hesus. Pero nag-ingon, dire sa Biblia, ayaw ninyo huna-hunaa. Ang paghuna-huna palang gani, ngawa na'y balaod. Gidili ni Yeshua. Ayaw ninyo huna-huna, 5:17. Ayaw ninyo huna-hunaa. Nga, mianhi ako aron sa pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulutan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron sa pagsalikway ni ini, kundi aron pagtuman ni ini. Hinoon sa hustong kahulugan, sa hustong aplikasyon. Muna ituyo ni Yeshua. Hustong pagsabot. Dili kay ang walis mga pastor, wala na balaod. Samtang ang Misaya gaingon, wala ko muanhi aron sa pagsalikway sa balaod ni Moises sa mga propeta. Muna ingon siya, ayaw ninyo huna-hunaa. Huna-huna pa lang, gidili na. Maghuna-huna ka lang, ang balaod giwagtang, gidili na na, ngayaw gyud huna-huna. Samtang mga pastor, wa gyud kay naghuna-huna, giwali gyud. Gitudlo. Gitudlo gyud, gawa ni balaod. Di ba mga toy-toy? Mga buang-buang ni mga pastora, gawali sila sa pulong ni Yeshua, pero wa makasabot. Against kanunay ang wali nila sa wali ni Yeshua. Mukutlo din sila sa kang Pablo. Kinsa magi-Dios ninyo, si Pablo o si Yeshua? Namin tayo debate kuno, may igsoon debate sa Rabay.
si Mitsuraki, Rabbi Mitsuraki, o kalibatin niyang usa ka Christian. So, pagtingog ni Mitsuraki, Rabbi Mitsuraki, abi ni mo, diinan niya tong pastor Christian, di kumutuon ni mo. Siya nga nga di kumutuon ni mo, kay ang imong misaya nga gipanghambog, kay Mitsuraki orthodox man na. Kanang imong misaya nga gipanghambog, nagtuman sa balaod, samtang ikaw gawali wa balaod. Nga asa ko tuon ni mo? Nga imong misaya, gatuog balaod, sumalaan ni mga bersikulo ninyo, samtang ikaw So karon, kinsa may kamo mga membro, mutuo mo sa inyong pastor? Gawali niyo pastor way balaod samtang ang inyong Ginoo nga gisimba giingnan niyo Hesus nagtuo sa balaod. Di asa man gid mo tuo. Munay pangutana. Asa may Dios ninyo? Di ba? Muna na si Pablo ba? Pero si Pablo against basta si Pablo sa kang Yeshua dili. Ang inyo rang pagsabot sa sinultihan ni Pablo, sa mensahe ni Pablo, mao'y nagkasumpaki. Pero kung imo masabtan, ang buot ipasabot ni Pablo, dili pagkontra sa pagtulon ni Yeshua. Haom ang iya. Kamu lang wa makasabot, gumikan kay dili inyong kalahi si Pablo. Si Pablo usa ka Hudyo, kamo usa ka Hintil. Manandi mo makasabot yun sa sinultihan Pablo. Kaya nga naman, sa tradisyon ni Pablo, wa mo kabalo. Di ba, Brad? Sa kinaiyang Pablo, wa mo kabalo. Sa pagkinabuhi ni Pablo, wa mo kabalo. Saan niyo pagtungkad sa sinultihan ni Pablo? Muna naamang so nga kinahanglan, sabto nato ang balaang kasulatan, harmony ang Biblia. Amen. From Old Testament to New Testament, wa na magkasumpaki. Amen. Si Pablo o si Yeshua, wala magkasumpaki. Si Pablo ang Torah, wala magkasumpaki. Okay, atong basahon, Brad. Ang sunod nga mga versikulo, Galatia 3:1. Kinsa nag-andam sa Galatia 3:1. Sige. Galatia 3:1 ngadto sa 5. Mga taga Galacia, pagkabuang gayud ninyo. Kanawa, buang din mo. Kinsa ba'y naglamat kaninyo nga unta gisaysayan naman kamo sa klaro gayud bahin sa kamatayon ni Yeshua Misaya dito sa krus. Karon Maingon dayo mga pastor, tanawa, kamo mga Mesianik pagkabuang yun ninyo. O di ba? Ay, ina pa sa ina, Mesianik maning taga Galacia. Padayong basa, Brad. karon mangutana ako kaninyo. Nadawat ba ninyo ang espiritu sa Elohim pinaagi sa pagtuman sa balaod o pinaagi ba sa pagpamati o pagtuo sa ebanghelyo? Pagkabuang gayud ninyo. Diyos ba na sada? Nagsu- Munang ay gyud ko niyo pagkasal ako min ko buang gid mo mga pastora mo. Kay si Pablo mismo naghingalan yung buang yun sa mga taong mga yabag ug utok. Okay, tiwasag basa. Nagsugod kamo sa pagka magtotoo pinaagi sa espiritu sa Elohim. Buot ba ninyong tapuson kini pinaagi sa inyong kaugalingong gahom? Wala ba lamang di ay kahulugan alang kaninyo ang tanan ninyong kasinatian? May kahulugan gayud kini sa paghatag sa Elohim kaninyo sa espiritu o sa pagbuhat niya sa mga milagro diha kaninyo. Amen. Gihimo ba niya kini tungod kay nagtuman kamo sa balaod o tungod ba kay namati o mituo kamo Sa maayong balita. Ebanghelyo. Mao na naamang ison. Nga nakita ni Apostol Pablo nga ang mga tao sa Galacia ginganlan niya buang-buang kay ang gikumpara niya balaod o pagtuo. Malagmit nga kini mga tawo na mas gipadako nila ang balaod kaysa pagtuo. Pagkabuang-buang gayod ninyo mga taga Galacia, kinsa may naglamat kaninyo nga unta gisaysayan man kamo sa dayag gayod mahitungod sa kamatayon ni Yeshua Misaya didto sa istaka. Karon mangutana ako kaninyo, nadawat ba ninyo ang Ruach HaKodesh, ang Ruach sa Elohim pinaagis pagtuman sa balaod o pinaagi bas pagpamati o pagtuo sa maayong balita? Ang tubag pinaagi sa pagpamati sa maayong balita. Nadawat nato ang Ruach sa Elohim. Amen. Pagkawala gayoy, gayod ninyo'y huna-huna. Diya, pagkabuang yapon no? O, pagkabuang yapon ninyo. Pagkawala gayod ninyo'y huna-huna. Nagsugod kamo diha sa Ruach sa Elohim. Buot ba ninyong tapuson kini pinaagi sa inyong kaugalingong gahom? Ang sa kay gibuhat sa mga taga Galacia, ayaw akong ingna nga wala lamang di ay kahulugan alang kaninyo ang tanan ninyong kasinatian sa paghatag sa Elohim kaninyo sa Ruach
o sa iyang pagbuhat sa mga milagro diha kaninyo. Gihimo ba niya kini tungod kay nagtuman kamo sa balaod o tungod sa kay namati o tungod kay namati og mituo kamo sa maayong balita? So tungod na sa pagpamati nato sa maayong balita. So asa ang portion niya nga nag-ingon nga ang balaod giwagtang? Mga ni bersikulos mga antay-tura. Nga asa mag portion niya nga giwagtang ang balaod? Nganong ato mag-i-divert sa istorya nga tanawa, di ba pulos ang balaod? Sige, ikaw may pulos. Asa mabasa? Di ba? Ang ato rin yung unahon na may buwang-buwang. Kinsay sunod mabasa? Epeso, o di pa? 5:4. Galacia Yapon. Diri sa Galacia 5:4. 1 Korinto yan daw. Kamo nga naningkamot nga isipon sa Elohim nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod nahimulag hinoon kang Misaya og sa grasya sa Elohim. Amen. 5:4. Kamo nga naningkamot nga isipon sa Elohim nga matarong pinaagis pagtuman sa balaod nahimula ginoon kang Yeshua kang Misaya og sa grasya sa Elohim. Ingon sila. Ingon conclusion ni sa tanawa. Kamo mga Mesianic naningkamot nga mahimong matarong pinagis pagtuman sa balaod nahimula kang Misaya og sa Elohim. Tinuod na siya maigsoon. Ang tao mo na yung gisaway ang katagagalasya kay tuan na gisandig ang ilang kinabuhi maigsoon nga sa balaod nga matarong sila mamahimo sila matarong pinagis balaod sayo lagi na nga understanding. Ang sakto lagi nga aplikasyon mao ni mamatarong ka pinagis pagtuo dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Kaya ang pagtuman sa balaod buhat na lagi na sa mga taong matarong na. Amen. Di kayo mo buhat ka sa balaod ang kamay mo matarong. Bisa unsaon nimo di gyud ka mamatarong. Unsa ang pagbuhat o matarong sa tambotan? Unsaon man pagbuhat og matarong sa taong daotan? Di ba dili? Mo na nga buhaton sa nimo ang pagkamatarong, motuo ka kang Yeshua, motuo ka sa ebanghelyo ni Yeshua, mo follow ang pagtuman sa balaod. Amen. Mo follow ang ang pagbuhat sa balaod na matarong na ka. Ay ka motuman sa balaod, di kay motuman sa balaod aron mamatarong. Mo na baliktad nga teaching og makapalibog sa mga tao. Mo na nga kasagaran sa mga Christians, wa na gyud balaod gumikan sa kalibog sa ilang utok. Nalibog mo bitan ang di mahurot ang debate. Di mahunong ang debate. Gumikan libog puro. Munang kanang sigig debate diya, puro na mga libog og utok. Munang di ko mag-apil-apilan ng debate, nga naman di naman libog ang akong utok. Amen. Tinaw naman ang akong panabot. Tinaw na ang kamaturan, 101% sure you ko. Maunay ni ang tinaw nga pagtulunan nga akong nakaplagan. Nga ano makidebate pa man ko? Unsa pa may rason? Kadang ka na mahilig debate mo na mga taong libog pa ng mga utok. Lalagtugi pang lagtugi kay libog pag yung utok nila, pero ikaw tinaw na ang imong panabot. Hayag na ang kamaturan sa imong panabot. Lunit na ng debate. Pag kinabuhi na lang sa pulong sa dunay. Ang atong panikamutan dili na ang pagpakigdebate kundi ang pagkinabuhi sa iyang tura. Amen. Matarong naman tas dugo ni Yeshua, i-apply na itong tura. Muna atong tunan ron, ikinabuhi ang tura. Di kay, sige, payapog debate, samtang ang kinabuhi, mga hiwi. Diba? Kasagaran sa mga hiling og debate, mga hiwi og kinabuhi, baliko og kinabuhi, tulibagbag og kinabuhi, yabag og mga utok. Muna mahilig sa mga tao, mahilig og debate. Nga naman, libog ang utok. Muna ako, di ako kapila-pila na. Nga naman, tinaw na ang kamaturan para nako. Amen. 1 Korinto City 19. 1 Korinto City 19 nag-ingon. Kay dili mahinungdanon kung tinuli ka o dili. Ang mahinungdanon mao ang pagtuman sa kasuguan sa Elohim. Tanawa. Dili mahinungdanon kuno kay dili mahinungdanon kung tinuli ka o dili. Ang mahinungdanon mao ang pagtuman sa kasuguan sa Elohim. So pumanay balaod nganong niingon man si Apostol Pablo. Ingon tas Pablo dire, kay dili mahinungdanon ang tinuli o ang dili. Ang mahinungdanon nga wala na ibalaod di ana tas Pablo. Pero sa isulti ni Pablo diya, ang mahinungdanon ang pagtuman Ang pagtuman sa kasuguan sa Elohim. kasuguan sa Elohim. Di unsa man pagsabot sa pastor.
Kay tiba. Sunod lang, Brad. So, mao ni niya, Brad. Mao ni niya. Kay dili mahinungdanon ang pagkatinulik o ang dili tulik. Amin ba? Amen. Ang mahinungdanon mao ang pagtuman sa kasubuan sa Elohim. Klaro dili? Klaro, Brad? Klaro, klaro. Para tayo. Si Pablo kayon ang mahinungdanon ng pagtuman. Wa man siya nga adi na mahinungdanon ng pagtuman. Lingon kas Pablo nga dili na mahinungdanon ng pagtuman. Ang mahinungdanon mao ang pagtuman. Yang anong ang mga Christians ro nga makipablo sa mas Baptist, Protestante, born again, makipablo gyud sila. Pero nga naman, nga man mo magtudlo nga ang balaod mahinungdanon, ang pagstuman sa sugo mahinungdanon. Nga si Pablo nag-ingon man diri 1 Corintios 7:19 nga ang mahinungdanon mao ang pagtuman sa sugo sa Elohim. Amen. Amen. So sa Episo 2:8 ngadto sa So, 2:8 ngadto sa 9. ngadto sa Bible. Kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Elohim. Dili kini inyong buhat kung dili gasa sa Elohim. Amen. 9. Busaw walay pasigarbo. Niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Amen. Tanawa. Na mo ni bersikulo sa mga Baptist. Galas, Episo 2:8. Favorito kay nila ni bersikulo ha. Nagtuo nga sila dapig sa ilagon. Amo may tanang nga kasagaran sa reliyon hagpat-hagpat ang bersikulo. Unsa tong bersikulo mo pabor sa ilang ginhawa, madawat sa ilang ginhawa, mo ilang itudlo. Katong mga bersikulo di madawat sa ilang ginhawa, di nila itudlo. Labyan na nila hagpat-hagpat ba ang ilang pagtuon sa Biblia. Mo nga giuna ginato ang paghisgot sa ilang mga bersikulo nga gikuptan aron atong ipasabot sa ila nga ang Torah Kados community o dili maghagpat-hagpat og bersikulo para itudlo sa mga tao ganig. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Elohim. Dakong amin ang akong ikatubag. Amen. Dili kini inyong buhat kung dili gasa sa Elohim. Ang kaluwasan natong tanan gasa sa Elohim. Kay di nato maangkon ang kaluwasan pinagis atong paningkamot. Amen. Amen. Pinagis atong diskarte. Di gid nato maangkon ang kaluwasan. Gasa gyud sa Elohim ang kaluwasan nagsuon. Gasa gyud na siya. Kung si Yeshua wala ihatag sa John 3:16, kung wala ihatag si Yeshua para nato, di kita maluwas. So gasa na siya. Busa walay makapasigarbo niini. Sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Klaro, di gyud bunga sa paningkamot ang kaluwasan. Kinsa may manghambog diha nga naluwas ta tungod sa atong pagkamaing laki, sa atong mga buhat nga maayo. Dili. Gasa gini si Elohim. O buhat o mga binuhat kita sa Elohim o gibuhat kita ang nuybira di taman. So dalay gon kaya madunay 2:11 ngadto sa 19 sa Episo yapon. Diri sa Episo 2:11 hangtod sa 19. Hinumdumi nga kaniadto kamong mga dili Hudiyo makasasala nga matud pa sa mga Hudiyo, dili tinuli kay sila gud nga mga Hudiyo nagingon man nga sila tinuli nga sa ato pa gituli sa tao. Kaniadto nahimulag kamo kang Misaya kay mga langyaw man kamo og dili sakop sa katawhan nga pinili sa Elohim. Kaniadto daw hinumdumi kaniadto kamong mga dili Hudyo makasasala. Kamong mga dili Hudyo gitawag gitag mga makasasala. Nga matod pa sa mga Hudyo dili tinuli. Tinuod na kay sila god nga mga Hudyo nag-ingon man nga sila tinuli. Nga sa ato pa gituli sa tao. Ang hintel wa ginatuli kani adto nahimulag kamo kang Misaya kay mga langyaw man kamo og dili sakop sa katawhan nga pinili sa Elohim. Tinuod na di ta sakop sa katilingban sa mga Hudyo. Mao na sila ang pinili nga katawhan sa Elohim. Iwas ang basa. Wala kamoy bahin sa mga kasabutan nga pinasikad sa mga saad sa Elohim ngadto sa iyang katawhan. Nagkinabuhi kamo niini kalibutan nga walay paglaom sa walay Elohim. Wa gitay bahin yun sa kasulatan.
Nagkinabuhi kita nga walay bahin sa kasabutan, nga pinasikag sa mga saad sa Elohim ngadto sa iyang katawhan. Nagkinabuhi ka mo miining kalibutan nga walay paglaom o walay Elohim. Unya karon nganong naluwas man ta, di ba grasya? Muna grasya. Wa gud tay paglaom, way Elohim. Pero giluwas ta bisan hintil na ta. Kaya ang uban ma-misunderstand nila ba mga wa dito labos kiluwasan kay ta mga hintil nagya pag chance oy. Kung mo konektar ta, mo connection ta sa mga piniling katawhan ng mga Hudyo. Padayon ba sa brad? Apan karon nahiusa ka na kamo kang Misaya Yeshua, kamo nga kaniadto layo sa Elohim. Karon nahiduol na pinaagi sa dugo ni Misaya, kay si Misaya gayud mao ang atong pakigdait, gihimo niya ang mga Hudyo ug ang mga dili Hudyo nga usa na lamang kakatawhan. Oh. Pinaagi sa iyang kamatayon giguba niya ang paril sa pagkabingkil nga nag-ulang kanila. Amen. So, klaro nga ang Misaya mga igsoon, nga matut pa apan karon nahiusa na kamo kang Misaya Yeshua. Diha ta kang Yeshua Misaya nahiusa. Unya ini kahiusa nato kang Yeshua Misaya nahiduol na pinaagi sa dugo ni Yeshua. Busa kay si Yeshua gayod mao ang atong pagdait, gihimo niya ang mga Hudyo o ang mga dili Hudyo nga usa na lamang kakatawhan. Sa ato pa pag usa ka katawhan ang Hudyo ug dili Hudyo, meaning usa ka katawhan, usa ka pagtulunan, usa ka doktrina, usa ka reliyon. Amen. Nya ngano lagi ang Christians ug ang Hudyo di lagi usa? Mo na pangutana. Nganong buwag man ang Christians o ang mga Hudyo? Nganong wa man mo mudugtong sa reliyon sa mga Hudyo? Nganong nagtukod man mong inyong relihiyon? Nga klaro man, nga tungod ay sa Misaya, tungod kang Yeshua, nahimutang iyang katawhan, nahiusa kita pinaagi kang Yeshua Misaya, ang Hudyo o ang dili Hudyo, nahimong usa ka katawhan. Sa to pa, dili managbangi ang ilang mga doktrina o pagtulunan. Ngano man ang Christians o ang mga Hudyo, nganong nagkabangi man ang doktrina. Ha? Ngano man ang mga Pentecostal against mas pagtulunan sa mga Hudyo. Ngano man ang mga Baptist against mas pagtulunan sa mga Hudyo. Ngano ang mga Protestante against mas pagtulunan sa mga Hudyo. Ngano ang dating daan against man sa pagtulunan sa mga Hudyo. Ngano ang Iglesia ni Cristo against man sa pagtulunan sa mga Hudyo. Ngano ang Katoliko against man sa pagtulunan sa mga Hudyo. Ngano kanang imong reliyon karon, unsa may imong reliyon karon, nganong against man mo sa pagtulunan sa mga Hudyo. Nga di ay pinaagi sa atong pagtuo sa Misaya, may usa man di ay kakatawhan ang Hudyo ug ang dili Hudyo. Muning ang Torah Kados community dugtong sa mga Hudyo. Ang mga Messianic community dugtong sa mga Hudyo. Kay ang mga Messianic o ang pagtulunan sa Hudyo, wala magkabangi kung dili pareho, nagkausa sila. Amen. Muna'y tinuod. Amen. Samtang ang uban, nagapasiatab lang, ni uban, manghambog sa mga ngalan silang reliyon. Wag nila ang gitudlo Suryano, kang Suryano lang na, gitudlo siya mga membro, asa mabasa ang ngalan sa imong simbahan. May panghambog nila ba? Sa imong reliyon, Brad. Paingo, muna'y, asa mabasa sa Biblia ang ngalan sa imong simbahan. Mga gitudlo sa inyong labaw, pagkatuy-tuy ni Suryano. Tudloe ang mga tao sa pagwalis kamaturan. Tudloe ang mga tao sa pagtuman sa sugog balaod sa Dunay. Sultiha ang mga tao, nga naa pa ang balaod, nag-exist na siya ron. Wa na mawala. Di kay ang imong itudlo, o sa ngalan sa reliyon, pagkabata. Binata nga doktrina. Dili makita ang kamaturan sa ngalan sa simbahan do. Ay kung ina ang imong botilya Pepsi, sudlan nimong suka, Pepsi lang yapon na. Pepsi ang botilya, tubig ang gisulod, yung kag Pepsi gina siya. So dili makita ang kamaturan diya sa ngalan sa kartula sa simbahan. Amen. Amen. Diha makita ang tinuod nga simbahan ang sulod. Ay kung ina, Pepsi ang botilya. O, Pepsi na siya. Pero sa sulod, suka. Pepsi din na. Pepsi ang botilya, gisudlan og tubig. O yan, nasan na, daghang kay nag-angkon ng mga simbahan, Iglesia sa Diyos, Church of God, panghambog na nila, pila kabuk ang Church of God. Na Worldwide Church of God, 70th Church of God, Sanctified Church of God, naapay gitawag na itong Pentecostal Church of God, dating daan Church of God sad,
Iglesia sa Dios, daghan sad naapoy Iglesia ni Cristo, naapoy Church of Christ. Puro na mabasa sa Biblia. Ang mga ngalan ilang gipasiatab sila mga simbahan, puro mabasa sa Biblia. Muna di human ilang debate. Pero ang pangutana, mo ba na basihan sa kamatuoran? Dili. Pagka-pobre ninyong utok, pobre yung mga utok. Kanang basihan sa ilang simbahan, ngalan sa ilang simbahan ang basihan sa kamatuoran. As ilan, kung ang Pepsi nga botilya sudlag suka inyo inyo ipamatod, Pepsi gina siya. Kung botilya mo'y basihan. Manang ay mo panghambong nga ngalan sa simbahan kay di na mo'y basihan. Ang pagtulunan sunod sa simbahan mo'y basihan. Ang doktrina sa simbahan mao'y basihan. Kamatuoran ba na siya? Amen. Kaya bisan pag ang imong kartula sa simbahan paliguan nimo ng mga bersikulo ngalan pa na sa naas Biblia. Pero ang imong pagtulunan baluktot pagtulunan ni Satanas di kita mahimong kamaturan. Amen. Pagtulunan lang ni Eli Soriano di na mahimong kamaturan. Pagtulunan sa Biblia mo itudlo mo nay ebidensya nga kanang simbahan na kamaturan. Nagtudlo sa sugog balaod sa Ginoo, nagtudlo sa sugog balaod sa Adunay mo nay kamaturan. Dili na mga tao nagwaliwa nay balaod niya mo'y kamaturan. Dili katula mo'y basihanan. Di gyud katula. Kay wasag basa brother friend. Gihimo niyang walay bili ang balaod sa mga Hudyo. Oo. Lakip ang mga kasuguan sa mga kalagdaan Oo. niini aron gikan sa duha ka kaliwatan mahimo ang usa nga kabag-ong katawhan og sa ingon makakabot ang pakigdait. Makabot ang paghigdait. Karon, ilan na ning misinterpret. Tan-aw kaklaro na gihimo niyang walay bili ang balaod sa mga Hudyo. Ilan in general, apel na ang Shabbat, wa na'y bili, ang gidili nga mapagkaon, wa na to'y bili, ang mga pistas adunay, wa na'y bili. Ano in general man nimo? Ha? Nga ang balaod nga gipasabot nga way bili, ang panagkabangi sa Hudyo o sa Hintil. Ang pagdili pagduol. Ang dili pagduol nila, mabita nang ingon niya nga giguba niya ang nag-ulang. Tali sa Hudyo ug sa dili Hudyo. Ang parel nga nag-ulang. Ang relationship maoy giuli sa dunay mo'y giguba katong ilang pagka-dili panagkaduol. Na may balaod ang reliyon sa mga Hudyo. Kay ang balaod sa dili sa mga Hudyo, Bawal mo duol. bawal mo duol. Asa mabasa na? Buhat. Buhat Jes 28. Ato na rin balikan doon. Buhat Jes 28, Brad. Buhat Jes 28 nag-ingon. Si Pedro mingon kanila, Oh. nahibalo ka mo nga ang mga Hudyo gidid-an Sa sa iyang iyang reliyon. reliyon Oh. sa pagduaw o pakigsandurot Sa sa, mga dili dili Hudyo. mga Hudyo. Claro, si Apostol Pedro nagpamatuod dito sa atubangan Cornelio. Naibalo ka mo nga ang mga Hudyo gidid-an sa iyang reliyon sa pagpakigsandurot sa mga dili Hudyo. Mao na giguba ni Yeshua. Gimo nang giguba niya, gihimo niya walay bili ang balaod sa mga Hudyo, lakip ang mga kasuguan ug mga kalagdaan ini aron gikan sa duha ka kaliwatan mahimo ang usa ka bag-ong katawhan. Kaning usa ka bag-ong katawhan langkob sa Hudyo ug sa dili Hudyo. Amen. Usa ka katawhan nga gilangkuban sa Hudyo ug sa dili Hudyo. Kay gingon niya, og sa ingon makabot ninyo ang pakigdait. Tiwasag basa brother Pen. Pinagi sa iyang kamatayon sa staka gihiusa kita niya diha sa usa ka lawas Amen. og pasiguli ngadto sa Elohim. Oh. Sa ingon niya na gitapos niya ang Ay. dinumtanan. Apan mianhi si Misaya o gisangyaw ang maayong balita sa pagigdait alang sa tanan. Oh. Kaninyong mga dili Hudyo nga kaniadto layo sa Elohim. Og sa mga Hudyo nga duol kaniya. Amen. Do pinaagi sa iyang kamatayon sa istaka, giusa kita niya diya sa usa ka lawas. Kinsa iyang giusa? Ang Hudyo. Hudyo og Hintil. Kay kung ingat Hudyo ra, wala hiusa ha. Usa naman sa kanila. Pero pulong gihiusa gikan sa duha ka pundok, giusa mo na gihiusa. Kinsa man ang Hudyo ug ang Hintil. Kay ngano man ingon ni siya, giusa niya, kita niya diha sa usa ka lawas o gipasig-uli ngadto sa Elohim. Og sa ingon ni ana gitapos niya ang pagdinom tanay. Amen. Tali sa Hudyo og sa Hintil. Mao nang balaura ang iyang giguba. Dili ang Shabbat, dili ang pagkaon, Dili ang entire. dili ang kinatibuk-an sa balaod. Bosa mianhi si Misaya o gisangyaw ang mayong balita sa pagkigdait alang sa tanan kaninyong mga dili Hudyo og nga kaniadto layo sa Elohim og sa mga Hudyo nga duol kaniya. Di eksakto
ang pulong di ay gihiusa nga katawan gikan sa mga dili Hudyo o sa mga Hudyo. Tungod kang isyo Misaya, nahiusa sila. O niya, pinaagi kang Misaya, kitang tanan Hudyo o dili Hudyo, makaduol na samahan. Amin ba? Amen. O usa ka espiritu. Usa na lang ka espiritu. Kung one spirit ra ang Hudyo ug ang dili Hudyo, one doctrine na sana sila. Amen. Usa na ka espiritu. Same source. Nga naman lagi ang mga Christians ug ang Hudyo di man parehas doktrina. Layo, right? Kung kamong mga Christians, kamong dating daan, kamong born again, kamong mga Pentecostal, kamong mga Baptist, nadugtong pamusudyo, dapat usaray espiritu. Matuman. Nga naglihok, matuman no taning episodos sa inyo, so nga usar ka espiritu ang naglihok tali sa mga Pentecostal o sa mga Hudyo. Usar ka espiritu ang naglihok tali sa dating daan o sa mga Hudyo. Nganong lahi man mong doktrina? Nganong managbangi man inyong doktrina? Wa lagi mo haom sa inyo. Ang gisulat sa episo, wa mo haom sa inyo. Pero di restora ka dos community, perteng haoma. Kaya ang espiritu nga naglihok sa mga Hudyo, moro sa espiritu nga naglihok sa mo. Kaya ang pagtulunan sa mga Hudyo, mausad ang pagtulunan nga among giwali. Amen. Di rin natuman sa amo ang episodos. Samtang sa inyo mga Pentecostal, wala. Sa inyo mga Protestante, wala. So kaya yun sa 19, brother. Sa 19, busa kamong mga dili Hudyo, dili na mga langyaw o mga dumuluong, No. kundi mga kauban na sa katawan sa Elohim, tanawa. o mga sakop na sa iyang banay. Kauban naman dahil ta sa katawan sa Elohim. Kinsa na yung katawan? Israel. Israel is my people. Daghang Amen. versikulo ana. Ingon pa niya, Israel is my people. So ang katawan, mao ang Israel. Unya kita di ay mga dili Hudyo, sakop na, dili na langyaw, dili na dumulog, kundi sakop na, katagilungsod na sa iyang katawhan. Sa katawhan sa Elohim. Sakop na sa iyang banay. Nga nung managbangi lagi ang inyong doktrina. Kung muangkon pa mo, mga Pentecostal, dating daan, Baptist, unsa diya Protestante, kung nagtuo pa mo, kung sako pa mo, mga igsoon, kung natuman pa ni sa inyo ang Episod 2:19, natuman pa ni sa inyo ang Episod 2:19, nga nung managkabangi lagi ang inyong doktrina. Nga nung di man mo magkasinabdanay. Ha? Nga nung musupak man mo sa pagtulutan sa Hudyo. Di, klaro, nga wala maigo, wa muhaom sa inyo ang Episod 2:20. Nga naman, kontra man ninyo pagtulutan sa Hudyo. O niya, walihan mo pagtulutan sa Hudyo, dayon mo pangatarungan, mo na'y naglansang sa Ginoo, mo na'y nagpatay sa itong Ginoong mga Hudyo, gisalikway na nas Ginoo, pagkayabag yung mga utok, mga buang-buang yun, nga naman yung tagbuang-buang, nang graduate sa Bible School, nang pastor, pero ang tinuluan, baluktot. Halos gibasa ninyo ang tibok Biblia, Ili Soriano lang, halos memoryadong Biblia, bilid ko niya. Sa lodo man ko niya siyang pagka-memoryadong mga bersikulo, pero ang pangutana, nakasabot ba siya? Natuman ba sa inyo ang Episod 2:20? Nga nahiusa mo ang hintil o ang dili hintil, ang Hudyo o ang dili Hudyo, nagkahiusa na sa usa ka pagtulunan, sa usa ka lawas, sakop na sa piniling katawan sa Elohim. Nganong lahi man ang inyong doktrina? Nganong ang mga Hudyo gasyabat, Sabado, kamo, Domingo. Ang libog pagyo kining dating daan, kay balhin-balhin lang simba. Nay mo simbag Lunes, nay mo simbag Domingo, usahay nay kadlaw nga panimbaho nila, no? Record. Ya silingan man nato na. Record. Oh, silingan nato na diya ilang lokal. Kadlaw nga ko nagsimba na. Ang kinsa man ang balaod. Ang inyong gisunod bahis pagsimba. Nga ang adunay naghatag na mag-instruksyon sa adlaw, nagtudlo na siyang adlaw sa balaang panagkatigong, Leviticus 23. Uno ngadto sa 4 basaw nimo ang Ginoo nagpilig adlaw alang sa balaang panagkatigom. Ngano nagbutbuot na mong adlaw, nagsimbag kadlawon, naimusimbag gabi, naglibog ko ning dating daan. Perteng libogag yun. Ilang magipasayon ang kasulatan. Nganong na, wa man maglibog mga tao nga, gatao libog man ko. Kang kinsa man balaod lang gisunod kang Suryano o sa Ginoo. So, yan na yun. Kang Suryano nga balaod asa mabasa sa Biblia, nga dunay magsimbag kadlaw, dunay magsimbag tungang gabi, dunay magsimbag Lunes, nay magsimbag Domingo. Nga ang Ginoo nagtudlo man yung adlaw sa balaang panagkatigom. Sa to pa hanas gid mo musopak sa kamubuton sa Ginoo. Amen.
Munang maigugin mo sa Matthew City 21 nga dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo. Makasulod sa harian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan na nasa hatag ng kabubuton nga Leviticus 23:1 ngadto 4 nagpili siya adlaw alang sa balaan pa nagatigom pero hanas gyud mo musupak. Kabantay ka? Amen. Hanas gyud musupak gyud maghimog ilaw maghimog ilang bangag. Master kay mo rason. Master kay murason, master kay debate. May kaya pagpagdebate naglaban sa kamaturan, paglaban na sila mga bakak. Nganong ning debate may sunod yung ganahan? Lumba paglaban sa bakak, lumba paglaban sa garbo. Pulpul yun ng mga pastor. Pagkatoy-toy. Muna na. Pero basaw na to. Dili sa Pinadayag 22:14. Pinadayag 22:14. Yan da Mateo City. Ulahan kadtong naglaba sa ilang biste, Oo. aron sila hatagan sa katungod sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi. Diha naglaba. Pero balikan na to sa King James. Blessed are they that do His commandments. Bulahan sila nga nagtuman sa iyang mga sugo. Kay hatagan sila katungod sa pagsulod. Pagkaon. O sa pagsulod sa mga ganghaan. Ganghaan sa langit. Kinsay makasulod sa ganghaan sa siyudad? Ang makasulod sa ganghaan sa New Jerusalem kadtong nagtuman sa mga sugo. Dili tong nagsupak sa sugo. Dili tong naglapas sa sugo. Kana konklusyon na ng Pinadayag ha. Ending na nasa sa Biblia. Panapos na ginas Biblia. Niingon yun ang Pinadayag Revelation 22:14 sa King James Version. Blessed are they that do His commandments. Hangtod nakabasa na lang ana ang mga baptist ang ubang mga reliyon pero wa gyud yapon magtuman sa sugo sa Elohim. Nga mao man di ay giingon nga maoray makasulod sa ganghaan sa syudad ang mga nagtuman sa sugo sa Elohim. Amen. Yung rason sa pangalagat musulod sa kinabuhi mo katapusan. Unya unsa may purpose ganong nagborn again ka? Unsa may purpose ganong nagbalhin ka reliyon? Kay gusto ka kinabuhi wala katapusan. Ano ang susig bala? Unya na dahil nga makasulod sa balaan sa syudad, sa ganghaan sa syudad, ang nagtuman sa balaod. Ya, kamo, gawa kay balaod. Unsa ang sulod sa syudad? So klaro, na ang inyong mga pastor, wala magwali, nga pasudlon mo sa syudad. Amen. Muna na ang maigsoon nga, atong klarohon ang atong pagtuo pagpangalagad sa Adonai. Pagsunod sa Biblia ba? City 21 Brad, atong basahon sa. Mateo City 21 nagingon. Oo. Dili ang tanan nga nagtawag kanako Adonai, Oh. Adonai, makasulod sa gingharian sa langit. Oh. Dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan Unsa man nga sa langit. unsa man ang mga sugo niya, kabuton niya dili. Blessed are they that do His commandments. Bulahan sila nga nagtuman sa iyang mga sugo. Maunay iyang kabubuton. Tumanon ang iyang mga sugo. Kay hatagan sila katungod sa pagsulod sa ganghaan sa syudad, sa New Jerusalem. Unya, ingon dayon si Yeshua, dili ang tanan nagtawag kanako, Lord, Lord, Ginoo, Ginoo, Adonai, Adonai, makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa akong sa kabubuton sa akong amahan, meaning kadto lamang nagtuman sa mga sugo sa amahan, maoy makasulod sa gingharian sa langit. 22. Sa 22, ni atong adlaw daghan unya ang moingon kanako. Oh. Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Elohim? Nang hingilin sa mga yawa o naghimog daghang mga milagro, Oo. pinaagis imungalan. Mm. Apan, ingon ko, kunya sila. Ingnon ko niya sila. Ingon kunya sila. Mm. Wala ako makaila, mga makakasala, pahawa kamo. Pahawa kamo. Paita sa anim so. Pahawa. Nakahimo man ta kog milagro. Wa man ni ko mailhi. Nag-ayo ta kog hilana. Wa man ko mailhi. Nakapalakaw man kog bakol sa akong pag-ampo. Wa man di gyapon ko mailhi. Nag-abog kog demon possess. Wa di gyapon ko mailhi. Nagpropesya ko, Makanda na siya. Wa gyapon ko mailhi. Diba? Pastilan, pagkaluoy mga igsoon, ang mga tao, mga born again, mahilig Kanda, siya, ya. Mo na mga born again, mga pastor, libog. Mga simbahan nila, libog.
ang makalibog mo gipantudlo. Ang kamatuoran wala itudlo. Mo nagdili ang tanan magtawag kaniya. Dili garantiya nga nakaila kag Ginoo. Dili garantiya nakaila kag Lord, dili garantiya nakaila kag Adonai. Luwas ka na. Ang garantiya diya nagtuman ka ba sa iyang kabubuton? Dili garantiya nga nakaayo kag masakiton, luwas na ka. Dili garantiya nakahimo kag milagro, luwas ka na. Dili garantiya nakapalakaw kag bakol, nakapaabli kag batas buta, luwas ka na. Kay klaro kayo si Yeshua ingon, wala ako magkaila kaninyo. Pahawa ka mo. Wala day tam ilhi. Wala gyapon mailhi. So dili nimo ipasiatab ang milagro nga imong nahimo. Ha? Sa CGB o sa chronological gospel kung dito na sige ngon dito sa chronological na apan ingnon ko niya sila depart from me ye violators of the law. Violators of the law. Bisan pag messianic ka, kung violators of the law ka, bisan pa ingon ka nga, o dugtong mis Hudyo, nisunod mis pagtulunan sa Jewish. Pero violators of the law ka, kay ang imong Shabbat magsugod sa alas 3 ngadto sa alas 6. Ang imong Shabbat wa matunong sa eksaktong oras. Violators of the law ka. Bisan tog nag-Shabbat mo, pero nabalik lang yapon mo sa adlaw Sabado. Naglungag lang yapon mo sa adlaw Sabado. Naghaling mo kalayo sa adlaw Sabado. Violators of the law ka. O niya gingon, depart from me, ye violators of the law. I never knew you. Wa gid ka mailhi sa Adonai. Pagkapaita. So ang kinahanglan mailhan ta pinaagi sa tong buhat. Sa asa nga pita sa pagtuman siyang sugo. Pagtuman siyang kamubuton. Mo ni mga buhat nga tong ikapakita nga kita iyang katawhan. Oh, matarong naman ka pa tungod sa dugo ni Yeshua. Ngano mo sumpak pa man ta? Amen. Ngano makigdebate ka pa man? Bahig balaod na matarong ka na maka. Tarong ka mga. Oh, buhat mas mga matarong ang pagsunod sa balaod. Buhat na nas mga matarong. Okay, 1 Corinto 5:11. 1 Corinto 5:11. Ang buot ko ipasabot mao nga dili kamo makigugoy-hugoy sa usa ka tawo nga nag-angkon nga siya mesyanhon apan makighilawason o hakog o nagsimba sa mga Diyos o tigbutang-butang o palahubog o kawatan. Likayi bisan ang pakigsalo sa maong tawo. So yun na anak, ka-stricto ang Adonai. Sa itong gingon kagalang matarong naman kata. Tungkol sa itong pagtuo sa Misaya. Hindi, tumano na nato ang balaod. Kaya ingon ni Apostol Pablo, dahil diri stricto guys Pablo, sa atong sani, 1 Corinto 5:11, stricto kayo. Ang buot kong ipasabot mao nga dili kamo makigbarkada, makighugoy-hugoy, makigkuyog-kuyog sa usa ka tawo na nag-angkod nga siya messianic. Apan, messianic kuno, makihilawason dako. Messianic kuno, pero hakog. Ang hakog usa ka panis pagsimbag Dios-Dios. Messianic kuno, pero nagsimbag Dios-Dios o hakog o nagsimbag Dios-Dios. O tigbutang-butang. Messianic kuno, pero kusog ka magbutang-butang og isyo sa isi ka tawo. Messianic kuno, pero palahubog. Messianic kuno, pero kawatan. Ingon ni Apostol Pablo, likayi bisan ang pagpakigsalo sa maong tao. Amen. Si Pablo, dili mo konsinti sa mga binuhatan nga sayop sa tao. O last verse na to, 1 Corinto 6:9. 1 Corinto 6:9. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Elohim. Di gyud makasulod sa gingharian sa Elohim ang daotan. Kinsa ning daotan? Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon. Ayaw ilara imong kaugalingon do. Kay ang mga tao nga Makilawason. o nagsimba sa mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o makikhilawas Sa isig ka lalaki. sa isig ka lalaki, Bayot. isig ka babae Tomboy, o kawatan mga transgender, o hakog, dili makalangit, di makasulod o sa mga langit. talahubog Kawatan o hakog o palahubog, o tigbutang-butang dahil o butang-butang mga lapason sa balaod o mga malapason sa balaod bisang dili pagpastor ka. makasulod sa gingharian sa Elohim. Dili makasulod sa gingharian sa Elohim. Kaya sa itong di makasulod sa Elohim, atong mga daotan. Kung sa itong mga daotan, muna itong atong ibasa. Di ko na makasulod sa gingharian sa langit. Malapason, naapilya ang malapason sa balaod. Violators of the law. Di makasulod. Kumusta ang imong reliyon?
Dili ba mo violators of the law? Mga pastor, mga higala, mga amigo na ko diya, kumusta? Inyong simbahan, dili ba nagdoktrina sa pagsupak sa balaod? Dili ba mo violators of the law? Klaroha ang imong pagtuo magsuon. Wala na tay oras. Alang sa atong pagpadayon sa unahan magsuon. Pero ato ning ibuwason sa sunod nga mga Domingo. Kung hatagan patas adunay og dugang mga lugway sa ato mga kinabuhi og hinaot nga inyo masabtan kini nga pagtulon-an og dili usa ka pagpanghilabot sa imong doktrina unsa diya dili pagpahigmatak lamang kaninyo. Kaya wa naman tayo igong panahon maigsoon moadhi kita sa mga pag-ampo og ato'y panghinaot nga inyong dawaton nga adunay nga inyong manluluwas sa inyong kinabuhi. Bishem Yeshua HaMashiach, nag-ampo ko kanimo adunay nga unta hikapon nimo ang mga kasing-kasing sa mga tigpaminaw nga dili mahimong babag sa ilang mga kasing-kasing ang pulong nga ilang napatenghugan nga mahimong ta kining giya sa ilang pagkahigmata diha sa kamaturan. Wala imposible kanimo adunay Yeshua. Among manuluwas among Bisaya, gisalig namo kanimo ang tanan. Amen o amen. Og kay wala naman kita igong panahon. Kini ang inyong alagad o boss nga alagad sa kahanginan. Brother Gideon Silva. Kauban sa itong mga igsoon, Brother Efren Esconde, Brother Roy Celeste, o Brother Manuel Reyes, manamilit ka ninyong tanan sa pag-ingon. Nabulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog, magatumanini. Hangtod sa sunod nga higayon, sa samang takna o sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our dearest Yeshua loves you more. Baruch hababishib Adonai. Dalaygon ang nag-anhi sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag kanatong tanan. Shalom, shalom. Shalom.